Hi, hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kumusta? Mayong adlaw ka natong tanan. O mag-upload na po dahil taugod ako ang pasultihon, no? Ang napada sa suwatan po karon mao kining usa ka babay nga magpatago lang sa pangalan nga Nancy. O daghang kayong salamat mga ka-DJ sa inyo pagkanunayong pagpaminaw. Hi, hello! Kumusta ka mo? Ano yan? Sa minyo lagad si Kangina Tifon Morales and then akong partner sa Abdre si Juan Ditayat. Kumusta ka mong tanan? Asap kita, always say a prayer makikison. Muna importante ang atong pagpanalangin unas na pag-ampo nga ito sa labang magagahom. Lord, thank you kayo sa imong gihata ka namong mga kagrasya kada adlaw. Thank you Lord, thank you kayo. Kana kinasingkasin namong pag-ampo sa tanang gayon, ang pag-ampo may importante unas tanan. Thank you Lord. Okay, sa grasya. Bueno, so tampo karon itong katagan o pagdagan o pinadakin is usa ka babae nga nagpatago lang siya nga Nancy. Kini gibawatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay suunan ang atong sinder si Nancy. Kini akong problema ba kung madugay nino mabuang ko. Tungod man gud sa kumbana ba nga sobra kay ka-sensitive bitaw, murag di nimo makakumidyahan ba. Pero ano yung masabtan no kung ano na problema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Kung liligaya ka sa piling ng iba at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya. Nanay, mag-tiktok ta nanay. Ay na lang nakoy. Kay makitaan kasi mong amahan, buburak ka ba nitong pangasaba? Di lang ta masaba nanay. Nya, madahan. Di lagi kay masuko to. Nganong i-apil-apil taga sa kong mga kabuang. Muanak na bagyudayon to. Kabuang day na, nga makakwarta man noon na. Nya, kay inihas man ang amahan mo. Wa man na kay bawa ko nun sa TikTok. Nagtuo tingal na siya kinanggaw ng ingon anak. Sige na nanay. Ay pananghid lagi tatay nimo para di ta mamumo. Basta nanay ha, manangit kong tatay. Di ka ni siya musugot na. Kaya nga nung magdi mo sugos tatay nimo. Aw, batay signaw. Magkatawag ko nimo. Pero sige lang, ikaw lang yung tatay nimo ha. Ingna nga mo apel ka sa kong vlog para musugot siya, ha? O nanay, ako siyang ingin. Naas tatay nimo? Ako siyang ingin nanay. Ayaw sa. Pakit asa siya sa imong talent aron mo believe siya nimo ba? Unya ba kakita na siya sa imong talent, mo ingon man day na mas may pag mag-vlog ka nang. Mao pa nanay? Oo nakoy. Nay, murag. Hala. Masulupos tatay nimo. Sige, pakita siya sa imong talent. Pasay akong buhaton nanay. Ako ang acting lang sabi. Ha? Pabili ba siya sa imong acting? Pakita siya nga maayo ka mo acting. Ang salagi akong buhaton. Bisag unsagod ka nang mutuo gid siya ba? Unya ini kahuman nimo imo din siyang katawan ug imong ingnon, "Madahan ako tatay." Ana ha, nagasabot ka sa akong gisulti. O nanay. O sige, ari lang ko sa kwarto ha. Muli-li ra ko nimo. Okay nanay. Uy, ay, maulang gihapon. Sa kapoy ba? Lami na ba ipahuway? Dili na. Sama ka diyan bako man ka. Nulima ka. Tatay. Naunsa ka oy? Tatay. Di na tingali ko mahal ni nanay. Ano naman? Hindi na tingali ko mahal ni nanay. Ngano lagi? Unsay gibuhat nanay nimo? Ayun na isa nanay nimo. Tatay. Sulti ko giunsa ka unsay gibuhat sa imong inahan nimo? Iyan naman kong palayason kay dili ko niya mahal. Unsa? Sakit kaya kong dugan, tatay. Sakit kayo. Burak, gikunis-kunis o giyatak-yatakan. Gunya, gibuhat pa yun sa init. O gipahul migasan. Tatay, malayas na lang tingali ko nga ni tatay. Kay murag dili naman ko ninyo mahal. Porbida, di mahal ko taon nga mahal mo ka na ako, nak. Kung dili ka mahal sa mo inahan, ako mahal ka.
Ang ako pagmahali mo, pinangga tayo, di ka, sangkos langit. Unyabe. Nganong yaman ko Ausura. Enough, ha? Bantay lang yun yung inahan ako. Dili na ko tay. Dili na ko kaya ang kasakit sa kong dugan. Mula na kong mamatay. Tunla. Tunla, kaya nugod ka na. Husto lagi na. Ay, pagtuan na sinahan mo. Berbida sa lidaw ni mo. Ay, pagtuon. Nga naman, tatay. Ang samay nga kong nahimo. Nga nangyayamang kong kainganani. Nga naman. Husto na lagi. Taon husto na. Anak. Anak! Di na ko ginawat. Usap! Ay, ginawat. Tatay. Di na ko ginawat, tatay. Ginawa ko. Anak! Nancy! Pagdali atong anak! Nancy! As kang biliba, gid ako ini akong anak. Kamaugid mo, arte. Naratol na smiyot. Kapasar gid ning bataa. Buanga, nalimot ko da. May kung ako nikuhaan tong video da. As kang kalimuta gid nako. Halanos, kalimuta gid nako. Nancy! Ay! Sa problema ni mo? O ikaw may yun sa problema? Bungol ka, ha? Ha? Sige tawag, sige sakit ni mo? Huwag mo kami tumbang diyan. Naaraman ka diha? Nga na dong? Porbida, pagdali din na doon atong anak sa ospital kay lison sa ginawa, pagdali! Muro tisim lang ka diha. Pagdali, uy, na doon na itong bata. Kaya unsam na istiling? Lison ginawa. Abot kayo saan ni mo. Pagdali niya. Sa naglisod ba ay? Nga na yun, naras mong loyo, nagtingsim kay na. Muna dadon mo sa ospital dong, kana? Okay na, tatay. Okay na, tatay. Okay ra. Acting naman ko to good. Nagala ka pag-artista, tatay. Buti mo masabot ko kumidjar to. Acting naman ko to good. Kay ingon man si nanay, ipakita ang akong talent kay mag-vlog me. Ay, saan mo sugot si mong nahan nga magtista ka? Oo, tatay. Dili ba, nanay? Ahay? Umayo, may pagka-acting mo bataa ka. Kay hapit po ko takihas karatol. Namatay pa ko ato. Ang imog yung inahan mo ay makaingon. Ay, sorry lang, gudong-gud. Unsa di mong giingon di ay, oy. Ay, ingon pa niya. Nga ko noon mo siya mahala. Wani mo siya pagkaa. Imo ko no siya ipalayas. Mampurti niyang hilak. Pero unsa dito? Inartistar dito? Ay, inartista ra to dong, oy. Nya okay siya dong, pasar dong. Okay na si. Hapit ko takiha. Yatake ba ko itong nabatay ba ko? Okay rin po ni ate. Ay, dili sa rin taon dong. Uy, nga nung gutawag okay. Yatake na ba ako, ha? Kaya nga akong dugo mo rabisakag maayo. Kinitungod yun ni mo, ha? Mao nga, angay lang, ibuwad mo init mga kanahana mo. Ibuwad ni? Ibaw ka na kung balao dinis bahay, ibaw kang unsa ko maglagot. Kung makasa, buhaton yun na ako. Ibuwad bis init? Very good. Ibuhat mo sa init. So, sabi ka pa mo diyo, dali mo sa layo. Ha? Mayo kay, init kay kadlaw. Dong, joke naman tong amo, dong. Joke na bitaw. Nabatay pa ko ato. Joke na igya po to. Amo ramang kang gipakita kung unsay talent sa imong anak. Ay, mo! Talent. Dari mo kayo! Dumiyot, dong! Sa luyo! Okay. Abi na kung okay ra siya. Sayop man di ay may nasuko man di siya maayo. Ug tungod siyang kalagot, halagi buwad bimis init. Unya. Dong miyot, pasayloan na taon ko dong. Uy, bago para ba ko nanabon og papaya dong. Mahalon taon to sa bunaw niya. Masayang lang kay nainitan ko. Hilom na, papaya di mong gisabon. Samot gilagot ko. Celebrity ko jing song tatay big sabon. Purbida. Bisang punuan na sa kapaya sa imo ibagno siya awang kilabot, ha? Inyo bitaw kong gibinuangan. Pues, mo na yung inyo. Sunod simpiat gali mo na ako na siya. Dili kay kanaray ako buhato ni mo, ha? Kay ibuwad tarag yung kas init. Kung dili, pahulmigasan yun, tika. Patiyan na lang ko, Dong Mayor. Kaya pati yung lak lang.
Pre! Patihan na lang ko. Ay, pre, Saldong! Unsa man na, pre? Eh, ikaw na, pre! Unsa na, pre? Ako gibuhat sa adlaw ko sa uwa, pre. Kay, murag sanbating man ko siya. Magsanbating. No, sa nang sipre no sa taon eh. Sa bating, mao ba? Ay, mahimo na siya Black Beauties Maritan si. Mahimo na ni Waday Beauty, pre. Black Maritan. Dong miyot ba sa luha na lang ko, dong? Agwanta niya, kutob ta alas 4. Agwanta. Ha? Ay, salamat. Alas 4 na di ko kutob ini. O sa orasa diha. No, may pagkalas 11. Dong miyot pa sa luha na lang ko. Dugay pa di ay dong. Dong miyot. Wala ko saan. Dong. Gulos na ba mo? Di na lagi dong. Di na ko mausap. More pa. Pasailuan ako dong. Dong miyot pasailuan ako. Grabe kay akong bana ay di gid madag kumidyahan. May gani kay dadana kong eksplikar. Unya, Nanay, giunsa man ito nimo pag-acting dito nga suko man kay tus tatay nimo. ako sige patuungan. Dili na ko ni mamahal. Ug imo na lang kong palayason. Unya ni pasakit-sakit ko sa kong dugan nga murag kiatake ko. Ay, mao di ay. Unsay maudi ay nanay? Mao day murag daratol siya kay nagtuol siya nga naglisod kang ginhawa. Mao to nga iya kong gipadali-dali kay dadon kuno ka na mus ospital. Mao ba nanay? Sunod ay nato ato ha, di nato ha kay di ko sus tatay nimo ato. Nung tanapit ako nimo, ingon man ka nga bisan unsa mo tulas tatay. Ay, sige lang mag-vlog tarot iniglakaw tatay nimo. Mag-unsa man ta nanay? Unya na kay maguna-huna pa ko kuno siya atong content. Okay nanay. Unya sa dihang nakalakaw ng akong bana, naguna-huna din kong content para sa among vlog ug sa akong anak. Unya kay di lagi mi kahibawang manayaw, unya kung mukanta mi yabagsad, mo nga naghimo na lang kong script kay may man mo acting ang akong anak. Unya, Unsa ran say? Ba't tawag kuno mo ingon nimong anak? kining apyot, maghimo mig vlog. Unyang among content kay kanang masakpan ko sa akong anak nga may gikaubang lalaki sa among kwarto. Pero oy, content ra na ha? Di tamo daot na. Content ra gani, halan nyo. Sa ato pa di tinuod. Sige lang, kay inigkita ini akong vlog apyot, apilan kas bahin ako ha. Uy, mao ba? Dako din ang bakita na, ma'am. Ay wa, kakahibaw nga daghan ng nga dato ani. Ang uban na anang dagkong bahay tungod sa vlog. Ang uban na anay mga auto na mga negosyo. Dalar gud kitaon ani gud. Mao ba? Uy, sige. Usa may bato na to, anak. Paminaw ha, mao ni atong buhaton. Nahawis na siya. Gision ni sinina yung ipasulob na ko. May gini kayo ba kay sakay na yung jeep da? Doon lang ko sa bahay. Bahala mo liit ko. Total. Magpaabot naman to sila na ko. Matrabaho ko. Gision ako sinina. Porbida. Mauwa to eh. Hindi naman hinuong ko may mutang. Doon lang ko sa bahay. Mao na tanak ha. Ingon akong action, so dayon ka sa kwarto. Inigsod ni mo, makakita ka na mo nga nasa sud sa kwarto. Nya mo syagit dayon ka. Nanay, nag-unsa mo si tatay? Moingon ka na ha. Unya, inigbangon na mo, gikang kahigda. Makakita kang apyot ni mo. Moingon din ka, di man lagi ni si tatay. Sorry. Nya, sayo dayon ka. Okay, anak? Okay? Ready na ha? Ready na nanay. Okay. Di man itong dialog ha. Nanay, nag-unsa mo si tatay? Okay? Okay nanay. Sige. Ihap og na po, ini ka na po, sud ka. Og mo tay mo dialog dayon ha. Okay nanay. Sige. Ato sa kasgawas aning kwarto. Ihap og 1 to 10. Okay, ha, mag-ihap ko. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nagtiling! Hala, si Day! tatay. Nagtiling! Nanay, na si tatay. Na maoing na nag-unsa mo sa tatay. Nancy? San kayong di aligre? Miyod. Bangon sa dako. Bangon ko ni. Kisa ko ba ni mo? Kinsa ni? Adong. Mga salbay? Dong, vlog ra ni dong biyot. Uy, vlog ra ni vlog. Vlog, Jenny. Vlog si Mubarta. Klarong vlog eh. Ni malilaki ya. Vlog ko. Vlog ra ni. Alam ko ni vlog man. Saan yun? Ayaw dong.
Mo na akong problema kay di gid mo tuo ang akong bana nga vlog ra to. Bisag ipakita pa nako siya sa video, di gid mo tuo. Mo nga gusto na ko niyang palayason, unsa akong buhaton mulayas ko? Unsa man ka mo ang pasultihon, Nancy? Hello, Ate Pres! Ay, hello, Tiyan! May Good morning! Ate Jen, good morning, Ate Jen! Mga mama padayon nga ni palit May sa Don adlaw sa Pepe. tanan. Good morning, Ma'am Press. Hello, Jen. Salamat mi sa mga padayon ni palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy sa mga bata. Happy permi sila. Tinor ka ng mga bata, kinala mo inom yun ta. Mga girikanan ng atong anak pa inom yun ato doon pipitablia. Mga bata, kaya para kondisyon kayo ni padong sa eskwelahan. Nindot po ilang panguto, kaya mapuno sa energy ang atong mga bata. O niya, nabagyan din yung mga vitamin sa gato pang doon pipitablia. The best po kayo ni sa mga bata. Nya, happy ta pirmi, pareha sa Happy Mart, Luna, Kulon, og Tabunok. Kung maadto ka dito, Hawan Luna, Kulon, Tabunok, kung madawi kung maadto ka dito, ay happy ka kay happy yun ang mga bisdak dito sa Happy Mart, Luna, Kulon, Tabunok, kung mandawi kay sulbad mang krisis na to diya. O sa tanang mga tao ni Former Kapitan John Ramos, good morning ni mo diya, Kap. Nabuhat sa imong Miguel Foliar Fertilizer. Unya, sa mga tao po ni Vice Mayor Choi Asdar, si Ricky Asdar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw at Orturli Ibon Abapo, Ta Lister Daan, ingon man sa tanang mga tao po ni Kuya Nick Pipito, basta Toledo, Kuya Nick Pipito nga minom na sa tuang Sed Panyawan Coffee Mix, boy gigamit ni Kuya Nick Pipito para sa ato ang mga constituent dihat sa Toledo. O niya, sa mga tao po ni Dong GR Pipito, good morning. Basta Toledo, Kuya Nick Pipito. Ate Pres! Okay, og ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ayong sipyata pag inom kada adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na dan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniudto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon unay ka mukaon sa imong paniudto. Mao gyapon ini gabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan ng usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na itong na problema kaayo anang kidney o UTI, di na mo mag-uul ana, ayaw na mo kabalaka tungod kay doon na makatambal, makaayo makapaalibyo anang atong gibati bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Anya, sa tanan na itong asal mapalit na ito atong Kogon na Ang atong Kogon Herbal Capsule mapalit ninyo sa Rose Pharmacy, Didings Pharmacy o sa Queen's Pharmacy. Okay, thank you, Ate Pres. Sa tanan itong mga kaigsunan, salamat kaninyo sa paghibog number 1 sa tuwang Sedlen na Mituel. Nga tinuod, wagtang sa itong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, panikos ben sa katul-katul, kuto sa kabataan. Ugilikay pagyuta sa dingi kon manghaplas ta sa ito ang Sedlen na Mituel. Nga anhara mapalit sa butika. Di ba kayo gali? Sa butika ra mga isod, sa butika. Di ko di sipya ta mo na balik-balikon ko gini kam. Balik-balikon ka sa butika ra gyud Balikon. Sa tinuod nato nga plus ang matuga na kayo nga epektibo na kayo na patudas katawan ang Sedlen na Mituel. Sa butika ra gyud ha, butika ra gyud mga isod ha. Balik sipya ta. Pero nadya pa option kam sa Facebook kam. Sa Facebook ato bisahan ang page Sin Marketing. Kay type na to ang Panyawan Herbals mga isod. Na ayo kalimot ka atong i-like ang page mga igara. Makita diha tanan ang mga genuine Sin Marketing products sa ang mga Panyawan product. Makita tanan sa Sin Marketing mapalit na po ang dito sa Shopee. Ang Sedlen na Mituel. Okay. So Shopee mga isod, Shopee ra gyud ang option ana
sa butika. Layo kita sa butika. Sa Shopee na ta, ha? Basta, butika, Shopee. Teksa, ha? Sabot na ta. Na ako amigo na sa Oril, sa Mrs. Solitario. Yung Mrs. ka, si Neri Solitario. Tigabitan na to, Gams. Ato na mga pinangga kay dahil paminawan na tigabitaw sa atong sediment oil. Kini gyud si Vicente Inting na pinid gam sa giso Mandawi City Gams. Muna gi pirmi magbanbaw no kanang sediment oil kay si Bakita Miss Mercado. Katawa na sayo magina sa mata. Sa unang tiglipyuhan taw na siya sa kuan kanang sa Grosma Cemetery ba. Retire man siya. Retire na taw na amahan ko na ni Limil. Kanya mo na, magdadagin sa sediment oil. Kita mi sa Gail. Ay. Magkatawa mi taguha. Ay, may ending. Pirmihagi na diya. Kaya talawad mo lang kondisyon na kaya nung ka. Biliban ako si... Taxi driver. Taxi driver din, Gams. Si Kuwan, siya taga Dulho Patima ni Gams. Taga din? Dulho Patima. Silingan, yung mga bibi parida. Baskela sila ini. Elvin si Estor. Ligay. Og si... Ginari Di Pilago. Kabiliban ako. Thank you kayo sa pagsalig nyo sa atong sediment oil. Thank you kayo. Okay, salamat kay Bam. Thank you! Kumusta? Ilabi na ining musunod nila ni Brother Lorenzo Agravante sa Couples for Christ dire sa Oslo. El Noer Ignugay sa Talisayan ni Samit Oriental. Elpidia Bundesto sa Tawad Esperanza Masbate. Alejandra Apilanyo. Kumusta ko diyan sa Kubong, Takuling, Duyan, Camburoy, Oslo. Ayaw ka magkalimut ha. Ilabi na kalimut Toto Balulot sa Escalante Negros Occidental. Celebrity ko Jik Biori so pag atong ipanabon ha para magpabiling gwapa nga atong mga anak atong mga asawa o bisan mga lalaki mo gamit niyan Celebrity ko Jik Biori so ano na isang glutathione tayo papaya extract natural moisturizer para dili mag-dry ang iyong skin ug doon na ka mo mga problema doon na ka mo mga skin problems mo repair siya sa mga skin problems unya ug maggamit ta ini magpabilin kitang Cutis Artista Younger Cloaking Cutis Porcelana so ayo ka mo kalimot ha apan ug palit kami na itong Celebrity Kodik Biori sa mga tanak na ako asa dapat ato lang yun sa butikayo ka muna ng suroy-suroy aron dili ka mo makapalit og dili original fake ang inyong mapalit ha Celebrity Kodik Biori so tanawa ko na skilit sa sindinan doon na ba'y Tatak Said Marketing. Thank you. Okay, unya mga kaigsunan kining toksin mao gid daot sa lawat sa tao. Ang daoton ani mao ang atong blood cells. Kani atong blood cells mao ni kinaimportantihan kay mao ni tighatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Unya ang daoton aning toxin kay ang cover o putos man sa atong blood cells. Hinungdan nga hinay ang daloy sa dugo, sticky ba? Nya ni kay sticky ana, dagka mga sakit nga mutakboy nimo sama sa cancer, diabetes, arthritis, cyst, hypertension, heart disease, kidney, og uban pa natong mga balatian mao na nga lisod kay magpamaminti ta nga ang toksin na asod sa atong kalawasan i-flush out na pinaagi sa G-Detox Plus Herbal Capsule kay ang G-Detox usa ka natural nga detoxifier tigwang tang sa toksin sa kalawasan natural nga remedy tigwang tang sa balatian puno sa nutrients nga maoy makabaligon sa tuang vital organs ni aprobado gyud sa FDA registration number FRH 0715 busa aron mawagtang ka ng mga toksin sa imong kalawasan nga mahinungdan sa atong balatian o aron ligon gyud kanunay ang atong vital organs sinom gyud tama tagad laog G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining butangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres. Okay, ang sender nato karong adlaw, Goliath. Ang atong sender Ate Pres mao si Nancy. Nancy. Kadis Nancy Ate Pres na masuway lagi tag vlog taon. Kay sapi mo sa ning vlog. Bitaw. Daghan kay mga nag-vlog din pero ang kung daghan sa mo view sa imong vlog makasapi yung ka pero wag lang view Ate Pres minaw sa kay lisod sa kayo sige kagkuan niya mag-vlog daw niya wag yung views luoy kayo nya mao nang minus gyud gamay ra gyud ang makita pero kani siya nangandoy sa taon nga makakwarta gyud taon pinaagi sa vlog ba mao tong nag-content siya nga kanang naitaw nga gikaduog siya niya yung asaw yung bana gipatrabaho niya so sa pasulob niya kay gision man saon man nga mo si Miyot kay ganahan di man ganahan gision kay mauwa man siya ni uli siya pag uli
Mao Muna siya yung nabtan. Nabtan, pag maugi Vlog, pag-ingon, vlog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, pag-ablib, detiling, ala, si tatay, pag-abli yun. Nabtan good. Kitaan niya, ate Pres. Kang amawan, Dugdog. Muna Disura na eh. nagkuha mo sa tiyag tao para content anang iyang vlog. Di ba? Naam sa inana, ate Pres, nga magbuhat og content Wala, niya, pero- inana. Kanang magdulgan niyang asawa Ito. niya, mabot siya niya. Para nagpatim. So, klaro kayo. Kinana ba? Mao ni niya niingon siya nga kunti to amo dong vlog na to ang kang niya tininood man ti Pres. Uwa mo tuo. Kini may klaro vlog bigsuk ma mo ingon siya gyud ini butoy vlog. May klaro vlog. Pati yun ta mo vlog abot Kinsay nga butoy. sa sinder lang. Nancy ba? Nancy Bam. Ano ang mga paambit? Okay, paambit ma'am. Marcos 5, 5. versikulo 39, unya muluksos 41. Layo agod. Paminaw. Agi minot. Midayon siya sa balay ug maingon kanila si Ginoong Hesus ni. Nganong nagkaguliyang ug naghilak man kamo. Wala mamatay ang bata, natug lamang siya. Amo lang niadtong Verse 41. Ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug maingon siya, Talitha kumi. Nga sa ato pa, inday bangon, diha-diha ang bata nga nagpanuigon og napulog duha ka tuig mi bangon og milakaw. Karon. Nganong ako ning gibasa? Ay, igo nas vlog. Ano bitaw nga naman? Gibasa na ako tungod kay ang batang masakiton nabuhi, walay tambal, walay injection, walay gipatumar. Karon. Sa gibuhat ni Nancy, ang bata gitagaan niya sakit nga dili mapapas dayon sa bata kanang gipakita niya nga niduog sa laing laki. Daw ila tong content, uy. Di ba? Ang bana wa man mo tuo nga content. Mao gani, pero ang bata kay bao to bata. O naibaw lagi. Masayon siya nga Naibaw content. lagi pero pero Ang bana mo iniingon siya, pangon diha, pangon. Ang bana mo iwa kay Bao, pero ang bata ila to si Bao, sinabutan sinabutan sa to mama. o lagi pero ang Wato bata niya tagaig kanang sakit. o lagi pero ang bata nga Sakit linghod ako. ang bata nga linghod kayong sa labutan mao bitaw daghan karong mga bata nga kamauna ng mga butang nga mga hilas tungod ana mga dagkong tao nga di pud mo Dili ba mo tungod na sa social media nga vlog tanan hapit na kasapi makita man. mga bata tanan kanalang diha sa mga dapit at press. Among uli ang mga bata tag alas 2, alas 3 anas biduan. Awan na sa kanang computeran. Mananawa ng mga kuan. mao lagi. Mao lagi nga Pero mga bata kani- mahiluan ba og sayo parte ni mga hilas nga mga kita sa Pero mga dili binuflaing laki. kining atong Sender. Tamba kani sender iyang blang blang Pero lagi. nila. Pero mo to yang bana. Pero dili tumufit ang imong giingon nga Hiluan. bitagaan. Oh. Dili wa ito hilo iba. Wa, kuan na. Iya ra magitudloan ng bata. Para na kanang ako, komedya. maghimo siya content, laban na ay bata nga ma-involve, pwede mananom baka siyag sibuyas, magtugway baka siyag kanding, kana dili ba walay hilas nga na apel, magsago baka siyag garipon niya, way agas, magyaw-yaw siya. Ano ba na kasagaran? Paliaran twin vlog nga kadang katawanan kayo kanang mga bata nga kaluha nga gagmay pa malingaw yung kuanan nilang duha eh. Taga dinner na sa ato bro, taga Mandawit, basta Cebu City na sila, taga Cebu na sila. So lagto na istorya, content na Content ra na. Diretso ta. Ako'y muda sa papel sa Bana Goliath. Nga, unsa ka? Kamo kunuhan si Nancy o katong laki. Okay, karon. Pakingon og ako kasi ngantos Bana. Si kuan, si Miot. Si Mio, so sul ko man. Sul ko diri pinanglitan niya. Kamo nagdog mo si Nancy og si Miot. Karon. Sige. Camera action. Uy, ang imo ba na niabot? Okay, able, opening, okay. Sige, unya to. Sige, unya mo Nakita sa. ang Bana. Nancy og si Miot. Pawa diya Nancy. Ako indog ng laki. Salamat ko kinagating to naman no. Kula ko ang puzzle. Diha.